presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo mga igsuon, labi na nining panahon sa atong pagsaulog sa Kwaresma, ang conversion of sinners, nga ang atong mga makasasala nga katawhan magiyahan balik ngadto sa Ginoo. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluy ipagtan-aw ang among kaalaot, ibakyaw ang tuong kamot sa imong gahom aron pagpanalipod kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit may sama sa kahayag sa udtong tutok. Tultulan kamo kanunay sa Ginoo, ug tagbawon kamo niya sa mga maayong butang, ug hatagag kabaskog sa lawas. May sama unya kamo sa tanaman, nga kanunay gitubigan, ug sa tubod sa tubig, nga dili gayud muhubas. Unya, tukuron pag-usab ang inyong karaang mga syudad, nga mga gunob, bangunon ninyo ang mga tinukod sa daghang kaliwatan, tawgon kamo mga tig-ayo sa mga nangagubang paril ug sa mga kabalayan. Nagingon ang Ginoo, kung dili na kamo magnegosyo sa adlawng igpapahulay, ug dili na kamo magtinguha sa pagtagbaw sa inyong mga kaibog sa adlaw, kung balaan, ug ikalipay na ninyo ang pagtamod sa adlawng balaan sa Ginoo, kung pasidunggan ninyo kini, ug dili na kamo magtuman sa inyong gusto o manlibak, nan magmalipayon kamo diha sa Ginoo, ug tultulan ko kamo nga madaugon latas sa kabukiran. Tagbawon ko kamo sa kabilin ni Jacob nga inyong katigulangan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ipaabong ang imong dalunggan, o Ginoo, tubaga ako. Kay gisakit ako, ug ako kabus. Bantay ang akong kinabuhi, kay nahigugma ako kanimo. Luwasa ang imong sulugoon, nga nagasalig kanimo. Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ikaw ang akong Dios, kaluy ako, o Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo, Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Kay ikaw, o Ginoo, maayo og mapasayloon. Tugob sa gugma alang kanilang tanan, nga nagasangpit kanimo. Pamati, o Ginoo, sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang akong pangilabang. Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Milakaw si Jesus og iyang nakita si Levi, usa ka kobrador sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Og mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus, og dito'y daghang kobrador sa buhis og ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga Pariseo og ilang mga magtutudlo sa balaod nagpagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila,
nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis o sa mga makasasala. Si Jesus mitubag kanila, ang mga tao nga way sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si Propeta Isaías naghisgot sa pag-awhag niya sa mga tao nga likayan gyud ang sala. Nya unsa man ang mga salaa, kanang pagdaog-daog, pagtulisok, hatag og daotang mga pulong, ang paghikaw og mga pagkaon sa mga kabos, mao ni atong likayan. So kung ato na ni siyang likayan, musidlak kuno ta ang atong kinabuhi ba, musidlak sa kahayag, mura kunog udton tutok. Ngilingay mong tupad na sidlak akong naong na kuno sidlak o ni aw. Pero og magsige na tagdaog-daog, sige na taog aning pabaya, di na lang nato tagdon ang mga kabos, siguroon na nato tong kaugalingon, wa na gyud mo kuan na ba, muawp ang atong kinabuhi. Muna kanindot unta kon musidlak na ang atong nasod, no, ang Pilipinas, human aning midterm election. Pasabot mapili nato kadto mga tao nga dili, mga leaders nga dili kusog mo daog-daog, kusog manulisok, kusog nga mo kaning hatag og dautan nga mga pulong og mga buhat ngadto sa isig ka tawo. Medyo gubot-gubot ra bagirong atong Pilipinas, nagkinihaay na ganig maayo, mao na nga atong iyampo. Mamati unta ta sa Ginoo. Ang pagsunod sa pulong sa Ginoo nagkinahanglan og pagpaubos. Muna sa atong tubag sa Salmo niingon ta, tudloi ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Unsa may atong pagpaubos nga muratag mga buta or muratag mga batang gagmay, way nahibaw-an unsaon pagsubay ang dalan kanang padung sa langit. Pero magpakaron ingno na ganita nga murag kitay kamao kayo, murabag kita nagisakto, anha na diha mawagtang ang atong tinuod nga kinabuhi. Muna sa atong Ebanghelyo karon, kani si Levi, mao man ni siyang nahimong Mateo, atong ebanghelista. Usa ni siya ka gitawag og public sinner. Nya daghan ni siya kwarta kay kubrador mas buhis. Murag komisyoner ba sa tigkubrag buhis. Pero pag ingon gyud ni Kristo, sunod nako, tindog dayos Levi og nilakaw, sunod ni Hesus. Nya ang sunod niyang gibuhat, ibaw kung nagkasulti-sulti gito sila si Hesus, nya niingon dayon to siya, Lord, nisunod na ko nimo, unsa may atong buhaton. Nya niingon siya ito si Hesus na adto ko sa inyong balay, kung pwede adto ta maniud to or adto ba ta manihapon. Ana siya niingon sa Levi, sige Lord, ako kang pagpakanon dito. Nya ingon si Hesus, imbitara ang tanan nimong mga kaila o mga suod. Nya may laing suod si Levi, ang mga makasasala man kanang gitawag sa mga public sinners, mga kubradors buhis, amo sa iyang gipang-imbitar.
Ug unsa may gibuhat ni Hesus ngadto kanila, nakigsalo siya, nakigtipon siya sa mga makasasala o sa mga sinalikway sa katilingban. Kining kinaiya sa usa ka leader nga manluluwas sama ni Hesus, matod pa niya, mianhi ko para sa mga makasasala. Kana bang leader nga maningkamot nga ang sala, labi na gining sala nga katilingbanon, masumpo, kay mao manay moguba sa atong kinabuhi. Kung ang leader igo rang mupili ato mga iyang mga gitawag o mga loyalista, pero katong mga tao nga murag mo kontra niya, iya sang iduot, dili na siya makaluwas og katilingban. Og kasagaran nga mukontra nato kana mangyaw mga makasasala, usahay kitay sadaan kontrahon tas tarong nya natay gahom ato dayong kuan gamiton aron sila magkalisod-lisod atong gipiton ba. Pero si Jesus lahi, naa niya tanang gahom, naa niya tanang katarong, pero unsa yang gideklarar, ingon siya pagreklamo sa mga Pariseo, ingon siya ang mga tao nga way sakit wala magkinahanglag doktor kundili ang mga masakiton lamang. Wala kumuanhi para pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Kinsa kaha sa ato karong mga kandidato aning atong gitawag og Team Duterte og Team Marcos nga dunay kasing-kasing nga mahunong ang mga sala nga naghari, naghasol sa atong katilingban, labi na ning sala sa korupsyon, sala sa bisyo, kaning drogas, kaning sugal, kaning mga smuggling, kining insurgency. Kinsa kaha aning ilang team Marcos o Duterte ang dunay kasing-kasing morisgo sa pagsumpo nini. Si Levi, ang iyang pagkakobrador sa buhis, gisumpo ni Kristo pinaagi sa pagtipon dito sa balay ni Levi og pagkaon. Human ato, wa na nibalik si Levi sa iyang kanhi trabaho. Nagsigi na siyag sangyaw og nahimong ebanghelista nganlag Mateo. Kita, pila kabuk ang atong natulid nga mga makasasala, pinaagi sa pagkuyog, tipon-tipon, ninduta ka no, imong anak manuyupay, kuyugan nimo, nya magsigi sila dito, suyop-suyop, ikaw magtanaw, usay maghilak, nya sa ngadto-ngadto nimong duol na amigo na nimo sila, hangtod ni suyop na sa gawa, wakam suyop. Sige lang kag amigo nila, yang hitabo na ipipila nila nga maminaw na nimo, hangtod inigsulti nimo, mubalik. Mao na din sa atong simbahan, ni ata din mga gitawag og in quotation nabalik sa dalan sa Ginoo. Nga kaniadto dito sila sa mga bisyo. Nasa uban nabalik, balik na sa dito. Pero dili na mo'y makapa-discourage. Sige lang yun. Kana bang makapatulid tas dalan sa mga tao aron mubiya niining mga sala sa atong katilingban. Labi na gining mga sala nga makadaot Dios kinabuhi sama anang drogas, sugal, kaning niang mga bisyo sa inom, hubog-hubog, ug uban pa. Kini naghari na ni ron sa atong nasod. Muna sa atong pagampo sa Ginoo niining panahon sa Kwaresma, iapil natog usi sa atong kaugalingon. Andam baka kung gamiton sa Ginoo no para pagtawag sa mga makasasala. Sa ako sang kasinatian mga igsuon, ubay-ubay na gyud ang akong nakita nga gikan sa ilang pagpakasala na balik tungod lang kay nagka-friendship me.
tungod lang kay akong natabangan, ginagmay, niya nakaamgo siya, o labaw sa tanan kaning pagpadayo na kog sigig sangyaw, kay pari man ko, sa sangyaw, sige kog sangyaw. Malipay pod ko nga naidaghang moingon, Pader, nangausab gyud ang among mga kinaiyang. Wala na gid mi magkagubot kaayo. Kanang sige nimog ingong Pader nga dawaton lang, way reklamo. Amo nang gi-practice Pader. Karon linaw na kay mi. Kamo dihang mga nakasinati, labi na mo mga online parishioners nato dinhi. Sulay ko no ninyo og evaluate unsa may nangausab ninyo sa sige ninyong paminaw aning paningkamot natog sabwag aning pulong sa Ginoo. Doon na ba'y nangausab? Nya kung nangausab na kamo na sad mao'y magpagamit sa Ginoo aron pagtawag na sad atong laing mga makasasala. Haron ang kalibutan mabag-o. O daghan na niya ang moingon, tudloi ako sa imong dalan o Ginoo. Dili kay magsigig patudlo unsaon pag-colors buhok, unsaon pagkiskis kilay, unsaon pagpaputi ani mga naong, unsaon sa panang uban pagpadako sa dughan sa mga laki aron maparihag babae, unsaon pagpagamay aning sa tawagan ni dinhi kaning Adams apple aron ang babae ang laki mugamay tingog ana masay manudlo ana na say mutudlo unsaon pagbalhin sa genital organ sa laki ngadto sa babae nga ris laki kani dili man ni makatabang para mawa ang sala na say mutudlo unsaon pag hack anang mga accounts unsaon pag scammer mutudlo unsaon pagbaligya ang mga drugas, unsaon pagsmagol, dili unta na mo itong itudlo. Kung dili, ang mga pulong sa Ginoo o ang kinabuhi sa Ginoo. Mauna lang gini ang atong kinahanglan kayo. Muna, padayon tang mamalandong sad sa atong mga kandidato ron sa pagkasenador hangtod sa kanini ang konsihal sa lungsod o sa syudad. Atong pamalandongan tutukan nato ang ilang kinabuhi nya mangayo taglamdag sa Ginoo nga makakita ta kinsa niini nila karong nidagan ubay-ubay man gini sila mga hapit man nimo 40,000 kuno kinsa nila ang atong ituboy aron mulingkod sa rindas pangagamhanan sa Senado, Kongreso, Kapitolyo, syudad, munisipyo aron muhatag nato sa maayong lagda nga Diosnon. Mga igsuon, mianhi si Kristo aron pagtawag kanato aron mahimong tigsangyaw sa pagpabalik sa mga makasasala. Malaumon ut kitang mudangop kaniya sa atong mga panginahanglan og moingon, mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan makita isip makaalim nga puloy-anan sa mga huyang ug sa mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga pinaagi sa pangama sa bulahang Berheng Maria, mupatigbabaw ang kalinaw tali sa mga kanasuran sa kalibutan, pinaagi sa kaluoy nga ilang ipakita alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang kahiusahan maukmad diha sa atong nasod, pinaagi sa pagtinahuray sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga diha sa mga bulahan ug diha sa atong mga pamilya, dili kita mangitag sayop sa uban, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo.
nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Amahan, niining panahon sa Kwaresma, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this grant we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining sakripisyo aron pagpuypoy ug pagdaig kanimo, luwasa kami sa sala ug himua nga mag-alagad kami kanimo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mahal
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung sa akong ngalan kamu makapundong, nahiusa sa Panginoon, nagabuhat kamo sa akong isugo, o kakuka ninyo makiguban, o kakuka ninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bililong kong kasa, dadang panagsamaman sa tanang katawan. Magampo kita. Ginoo, tapos kami mabusog sa gasa sa langit nung kinabuhi, itugot nga kining misteryo nga among gisaulog magtabang kanamo sa pag-abot sa kinabuhing tunhay uban kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabag-uhan sa kinabuhi, renewal. Nya mahitabo ra ni kon magpaubos ta, maminaw tas Ginoo ug mosunod kaniya samas gibuhat ni Levi.
Salamat sa mga sigig pamalit na tog slots, walang sa taroy update, pero padayon tang mopalit sa atong SBF DAG, tag 500 pesos, niya ang atong kadtong God's Healing and Deliverance Powers. Ato sang palitan, tag 100 pesos para nis atong pista, o sa ato karong Holy Week, o ang atong itabang sa paghimog simbahan ni Father Arnel sa iyang parokya, katong haligi para ni Mama Mary, tag 100 pesos. So kung gusto mong mupalit sa minimum aning tulo ka mga slots, 700 ra, no? Karong simanaha inyong palitan og 700. Sunod na sang duha ka semana gikan karon, palit na sa mog 700. Porting dakuan na nato ang naghalin. Ya, kung gusto mong challenge, ang atong SBF DAG na ay tag 16 slot challenge na tag 8,000 na asay challenge ang atong katong God's Healing and Deliverance Powers na tag 12 slots challenge 1,200, o katong haligi para ni Mama Mary tag 20 slot challenge tag 2,000. So mahog og 11,200 mao sa nay atong minimum or challenge. Kanindot untag daghan ang ma-challenge. Padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod, aron nga kanunay mong mo view, mo share ug mo like niini, makat-on ta ug daghan pang makat-on sa atong mga pamalandong dinhi. Nya mahatagan sa doog kaning income ang atong parokya para sa atong charitable expenses ug labaw sa tanan nga makalikay tas mga scammers. Aron makita ninyo dinhi ang atong official information. Ug ang atong Facebook page, ang ato sang official info sa page mausad ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Kini lang yapoy inyong sundon. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa